Praise God. Malipayon magtanan. Atong pakpaka ng Ginoo ni Ana Maison. O daghang salamat sa kahigayunan nga ni ako nining takna sa kahaponon mo'y mo paambit sa pulong sa Ginoo mga kaigsuonan. So dita magdugay ato ta sa atong pagtuon o papamalandong sa pulong sa Dios. O ako mong gihangyo sa pag-abli sa inyong mga Biblia sa Exodus kapitulo 17. Magsugod tagbasa gikan sa bersikulo 8 hangtod sa 13. Unya samtang ato ning basahon ako mong gihangyo sa pagbarog makadiyot. Agi pagtahod sa atong Dios samtang atong basahon ang iyang pulong. Naingon dinhi. Unya nangabot ang mga Amalikanhon o giatake nila ang mga Israelita didto sa Rephidim. Si Moises miingon kang Josue, pagpili pipila ka tawo og pakig-away kamos mga Amalikanhon ugma. Magtindog ako sa tumoy sa bungtod nga magunit sa sungkod nga gihatag sa Dios kanako. Gituman ni Josue ang gisugo ni Moises kaniya og nakig-away sila sa mga Amalikanhon samtang si Moises, si Aaron og si Hur miadto sa tumoy sa bungtod. Samtang giisa pa ni Moises ang iyang mga bukton, nagpadayon ang pagdaog sa mga Israelita, apan sa dihang gipaubos niya ang ilang mga bukton, ang iyang mga bukton, misugod pagdaog ang mga Amalikanhon. Sa dihang gikapuyan na ang mga bukton ni Moises, si Aaron og si Hur mikuhag bato, aron palingkuran kang Moises. Milingkod si Moises samtang si Aaron og si Hur nagtindog sa isig kakilid niya og nagunit sa iya mga bukton aron kini magpabiling inisa. Gigunita nila kini hangtod sa pagsalop sa adlaw o gibuntog ni Josue sa hingpit ang mga Amalikanhon. Panalanginan sa Dios ang iyang pulong magampo tas makadiyot ato iduko ato mga ulog ato ipiyong ato mga mata. Langit ng Amahan na mukang gidayeg og gisimba Lord. Ni ami ning takna sa kahaponon nag-usa ang mga kasing-kasing o nagtahod mi sa iyong balaan nga presensya. Takos ka na mong yukbuan kay ikaw man ang labing gamhanan nga Dios. Walay sama nimo ni walay makatupong nimo Lord. Ikaw ang Dios nga tuburan sa grasya o kaluoy. Ikaw ang Dios nga nahigugma namo. Ikaw ang Dios nga nag-amuma namo, Lord. O napasalamat mi nga ikaw among Dios. Salamat nga ni amin nining kahaponon, ikaw mo'y naghatag namo kahigayunan. Nga kauban sa imo mga katawhan, magkahiusa kami niining kahaponon sa pagpangita sa imuhang naong, Lord. O napasalamat mi nga gipasinati mi nimo sa katamis imong presensya. Sa diyang kami naghiusa sa among mga pagdaig o pagsimba samtang nag-awit mi diha kanimo. O ninihigayon na nagampo kami Lord nga padayon pa ka nga magministeryo sa mga kasing-kasing. Nakaila ka na mo Lord. Nasayod ka sa mga hawang nga bahin sulod sa mga kasing-kasing. O nagampo ko o Dios nga ikaw magministeryo ka na mo. Dihugi kami sa imuhang Espiritu Lord. Aron mahimong sayon, klaro og tin-aw namong masabtan, kung unsa may ipadangat nimo nga rikanamo nga mensahe. Himoa kining mensahe nga personal sa matag usa Lord God. Og nagampo ko nga human niining mao nga serbisyo, mapuno ang mga hawang nga bahin sa mong kasing-kasing. Mamauli mi puno sa kinabuhi. O gamitan lang ko nga instrumento Lord, himoa lang ko agianan sa imong pulong. Kanunay na kong giila nga dili ko takos ug angayan ni mga butanga. Tabuni lang ko sa imong krus. Kung unsa may mahuman na mo Lord, imo lamang ang tandog himaya sa ngalan ni Kristo Jesus. Amen. Manlingkod ta mga kaigsuonan. Ato ning giuluhan ang ato ang pagtuon og pagpamalandong niining takna sa kahaponon karon, dapit sa pagpangalagad. Ug nagtuo ko nga matag usa kanato nga ni anining kahaponon
Wala lang ta gitawag sa Ginoo aron makaangkon tag kaluwasan, kundili gitawag ta sa Ginoo aron ibutang ta niya sa usa ka dapit, diin dihang dapita mga lagad tas Ginoo. So ang pangutana, naa ba ka sa dapit sa pagpangalagad sa Dios, mga igsoon? O naa ba ka sa insakto nga dapit, diin gitawag ka sa Dios nga mga lagad niya og magmabungahon ni anang mao nga dapit diin diha ka gitawag sa Ginoo sa pagpangalagad? Ang bahin sa kasulatan nga maoy gikutlo nato ug maoy atong gibasa ug maoy atong gipasukaranan sa ato ang pagtuon o pagpamalandong niining kahaponon karon, mga kaigsuonan, nagisgot kini mahitungod sa kritikal kaayo nga higayon o gutlo sa history sa mga Israelita. Tungod kay human sa 400 kapin katuig nga nailawom sila sa pagkaulipon didto sa Ehipto, ang Dios nag-raise up kang Moses og siya maoy gigamit sa Dios nga nangulo niining bagang duot sa katawhan sa Dios nga sila magapanaw paingon ngadto sa yuta nga gisaad sa Dios o ang Promised Land. Og sa dihang sila, mga kaigsuon, na nag-journey paingon sa Promised Land, nga gilid sila ni Moses sa madugay og sa madali. Makasugat sila og mga oposisyon batok nila. Ug usa niini mao ang mga Amalikanhon. Ug ang mga Amalikanhon, mga igsuon, nihimo og pag-atake sa mga katawhan sa Dios nga mao ang mga Israelita. Usa kini ka unprovoked attack. Buti pasabot, maski guwa silang hilabti, nang hilabot sila sa katawhan sa Dios nga ang katuyuan lamang mao nga mudangat sila ngadto sa yuta nga gisaad sa Dios ngadto kanila, mga igsuon. Ug ang mga Amalikanhon wa sila laing tuyo, kundili ilang i-destroy ang mga Israelita sa dili pa sila mudangat sa ilang intended nga destinasyon, mga kaigsuonan. O kahibaw ba mo nga ang Ginoo nato wa siya masurpresa niini mo nga atake. Ang Dios, mga igsuon, sayod ta walay lilong niya. Walay mga butang nga ang atong Ginoo ma-surprise tungod kay ang atong Dios sayod ta. Siya ang Dios nga maoy magbubuot sa tanan. Buti pasabot, sovereignty siya. Bisan pa man og ang mga katawhan sa Dios nga nagpanaw gikan sa Ehipto nga naulipon sila paingon sa Promised Land, na surprise sila niini. Ang Dios wa masurpresa niini. Bisan pa man wa sila kaamgo, wa sila ka-realize kahibaw ng Ginoo ani. Gani ang Dios mooy nag-orchestrate nan ining tanan. Bisan pagwa sila ka-realize niini, ang atong Dios is in total control sa tanan, mga kaigsuonan nga hitabo. Ang Dios nag-andam ng daan o kadaugan para nila. Og ang Dios, mga kaigsuonan nga sovereignty, nagpili na siyag mga tao daan, og nag-equip na siyag mga taong daan, og iyahang gipamutang sa mga dapit nga diin sila maoy mangulo sa katawhan sa Dios. Mga places of leadership. Si Moses gi-raise up sa Ginoo og iyahang gibutang sa dapit nga maoy mahimong leader niini mo nga katawhan. Siya amo guide nila. Unya naasad si Aaron nga maoy high priest, mga kaigsuonan. Og naasad si Joshua. Si Joshua nag-serve siya nga maoy pangulo sa kasundaluhan sa Dios, og nasayod ta nga si Joshua mao ang successor ni Moses.
Og nagtuo ko nga kitang tanan, nakailatan nila. Nagtuo ko daghang mga panahon nakadungog na tanila nga gihisgutan diha sa Biblia. Apan dinhi sa passage nga atong gibasa, adunay tao dinhi nga gi-introduce sa atoa. Nga nagtuo ko kadaghanan nato karon lang ta nakasugat sa iyang pangalan. Og nagtuo ko kadaghanan nato wala ganita mo recognize niya. Apan bisan pa man og wala kaayo siya hisguti sa makadaghang higayon sa Biblia, apan dinhi niining maong higayon gigamit siya sa Dios mightily. O kining tawhana mga igsoon, nag-alagad siya sa dapit, diin diha siya gitawag sa Ginoo, o nag-alagad siya sa Dios behind the limelight, behind the scene. Ang nakanindot niya kay naa siya'y pagkamasinugtanon sa Dios. O ang iyang pagkamasinugtanon, importante kaayo aron makaangkon og kadaugan ang mga kasundaluhan sa Dios nga nakigbatok sa mga Amalikanhon. O ang iyahang pangalan mao si Hor, mga kaigsuonan. Og nagtuo ko nga niining mao nga lokal nga iglesia dinhi sa Living Word NRA og sa uban pa nga mga lokal nga mga kaiglesiyahan, adunay daghan nga mga magsisimba o nagpailawom niining mao nga lokal nga iglesia nga aduna sila'y sama nga kinaiyahan, aduna sila'y the same attributes, sama niining matinud-anon nga alagad sa Dios nga iyahang gigamit mightily nga mao si Hor, mga kaigsuonan. Sumangutan na ta, unsay atong makita diha kang Hor? Una, anaa siya'y dapit sa pagpangalagad. Meaning, part siya sa ministry. Og ang tanan nato nga niya dinhi, dili lang ta niya kay simple mulingkod ta, unya mamati ta, unya inikahuman mo pauli ta, kundili mga igsoon tagsa-tagsa nato naatay dapit sa pagpangalagad sa Dios. Basahon natong Exodus 17:10 nag-ingon, gituman ni Josue ang gisugo ni Moises kaniya og nakig-away sila sa mga Amalikanhon. Samtang si Moises, si Aaron og si Hor miadto sa tumoy sa bungtod. Bisan pa man og si Hor wala siya gipili nga mulid sa Israel. Bisan pa man kung si Hor wala siya gipili nga mag-serve as the high priest, mga kaigsuonan, sa katawhan sa Dios nga mga Israelita, bisan pa man ugwa siya'y ranggo sa kasandaluhan, apan kabahin siya sa buluhaton sa Dios. Og niini mao nga critical moment sa history sa Israel, naa siya sa pinaka-spot, naa siya sa pinakadapit in the right time, diin siya gitawag sa Ginoo, mga igsoon. Ang kahimtang ni Hor, kanunay siyang natabunan o nalandungan sa mga tao nga gigamit sa Dios in front. Buti pasabot di siya makita tungod kay ang makita ang mga taong naa sa leadership. Apan si Hor, mga igsoon, malipayon kaayo siya, nga gigamit siya sa Dios diha sa gamayng dapit sa pagpangalagad, mga kaigsuonan. Ang Dios naghatag siya gasa sa matag usa nato. Ug ang matag usa nato nga niya nining kahaponon, aduna kitay managlahi nga gasa, mga kaigsuonan. Doon na tayo nagkalain-lain nga bahin sa lawas ni Kristo nga kita magapamuhat.
Og ang matag usa nato dili ta pwedeng mangalagad sa pareha nga posisyon. Dili ang matag usa nato mamahimong pastor. Dili ang matag usa nato nga pareha ta tanan nga mga magtutudlo ta. Dili ang tanan nga niya dinhi pareha ta nga mga worship leader. Dili ang tanan mamahimong administration sa church. Apan ang matag usa nato sama ni Hor aduna kitay nagkalain-lain nga mga gasa. Lain-lain nga mga talento. Lain-lain nga mga kahimuan. Og angay nga ang matag usa nato naata sa dapit diin gitawag tas Ginoo mga kaigsuonan. Kana bitawng mga security guard kinahanglan naagid na sila sa ilang post kay magrubing man na ilang supervisor. Unya inigabot nila sa supervisor sa imuhang lugar nga naa ka nakapost ug wa ka dinha. Buti pasabot mga kaigsuonan, dili ka matinud-anon sa imuhang trabaho. Ayaw kalimot, gitawag tas Ginoo. Unya ang outcome ni ining maong battle, diin nakig-engage ang mga Israelita, nagtuo ko nga lahi ang iyang outcome kung si Hor wala siya sa dapit, nga nangalagad siya sa Ginoo. Kung wa siya mga kaigsuonan sa dapit, diin didto siya gitawag sa Ginoo mga kaigsuonan. So ang pangutana nato sa tong kaugalingon, sa dili pa ta muhumanin nimo nga mensahe, unsa may panawagan sa Dios nimo? Asa man kaniya gitawag? Angay naa ka sa saktong dapit sa pagpangalagad sa Dios. Og nagtuo ko mao ni siya'y pagdasig sa mensahe sa Dios nga rikanato nining kahaponon, mangalagad ta nga matinud-anon kung asa ta gitawag o gibutang sa Ginoo mga kaigsuonan. Ayaw gyud pagbati, ayaw gyud tuguti nga mobati ka nga ang imuhang gihimo nga mga tahas dili importante o dili mahinungdanon ngano man tungod kay ang matag usa nato it takes all of us. Matag usa nato aron nga molambo ang gingharian sa Dios. Aron nga mo prosper ang iglesia mga kaigsuonan. Mao na baliko nako siguro unsay calling nimo og pangalagad sa Ginoo og pagmatinud-anon diha sa pagpangalagad sa Ginoo. Ikaduha, unsay ato makita diha kang Hor? Adunay kahimuan sa pagka mapuslanon. Kung ato nang iningliso naa siya potential. Inay mong tapad naa kay potential. Basahon na to ang bersikulo 11 ngatus 12 nag-ingon. Samtang giisa pa ni Moises ang iyang mga bukton, nagpadayon ang pagdaog sa mga Israelita. Apan sa dihang gipaubos niya ang iyang mga bukton, misugod pagdaog ang mga Amalekanhon. Sa dihang gikapuyan na ang mga bukton ni Moises, si Aaron og si Hor mikuhag bato aron palingkuran kang Moises. Milingkod si Moises samtang si Aaron og si Hor nagtindog sa isig kakilid niya og nagunit sa iyang mga bukton aron kini magpabiling inisa. Gigunita nila kini hangtod sa pagsalop sa adlaw. Sa di pa taong padayon, si Moses mga igsuon nga igipalingkod ni ini mga bato. Samtang nagtanaw siya nga nahitabo ang gubat batok sa mga Israelita o sa mga Amalekanon, usa ni siya kahulagway o sa ka-picture of nga diin si Moses nakapahaluna siya sa usa ka bato ug ang bato mao si Kristo Jesus mga kaigsuonan. Og sa dihang giisa ang iyang mga kamot usa na siya kahulagway
sa paghinalig ni Moses ngadto sa Dios diha sa mga pag-ampo. Sa diya nag-ampo siya diha sa iyang pag-isa sa iyang mga kamot, it is a picture of dependence, mga kaigsuonan. Og dinhi nimo nga mga bersikulo makita nato unsay ministry ni Hor. Sama sa giingon si Hor wa siya mag-possess og quality sa usa ka leader. Dili leadership ang iyang gasa. Wa siya na mo nga quality. Wala siya sa dapit nga naa siya authority, mga igsoon. Og daghan ang nag-ingon nga ay gamay ra kay nag-impact ang ministry ni Hor. Tinuod, mga igsoon, ang pagpamuhat ni Hor, ang iyahang posisyon dili kaayo manotis. Pero si Hor, mga kaigsuonan, doon na siya'y potential para sa Ginoo. Nagposes siya dakong kahimuan para, mga kaigsuonan, mapasidunggan ang Ginoo sa iyahang pagpamuhat. Si Hor, doon na siya gikatampo. Doon na siya gitampo ni ining maong hitabo sa history sa Israel. O ang iyahang gi-contribute, gipasidunggan sa Ginoo. Gipasidunggan sa Ginoo ang iyahang pagkamatinud-anon. Kung si Hor, mga kaigsuonan, wala pa siya mubarog o niya nagunit sa mga bukto ni Moses, ang Israel mapildi gayon. Dagha mga Kristohano nga nag-serve behind the scene. Di makita. Pero ang ilahang willingness nga magamit ang ilang potential nakahatag nig dako nga epekto sa mga tao nga nagpalibot nila. Nakahatag nig dakong epekto sa kalampusan sa mga serbisyo nga gihimo sa iglesia. Ibutan nato panalitan ang kanang newscast. Example na siya. Kinsa ra may atong makita? Ang atong makita ang mga anchors ra, ang mga reporters. Pero diha sa palibot doon na mga technical nga mga tao behind the scene nga mo'y naghimo nga posible kining tanan. One time na ako'y kaistorya nga usa ka Kristohanon, unya ang among giistoryahan mao ang lawas ni Kristo. Wa ko mo agree siyang giistorya tungod kay niingon siya, ako brad, pwede ra man kong mabuhi bisag wa ko'y kamot. Pwede ra ko mabuhi bisag wa ko'y mata. O gaamong giistoryahan mao ang lawas ni Kristo nga gilangkuban o nakalain-lain nga mga parte niini. Timan ini siya, mga igsoon. Pwede man ta nga mobati ta nga wa kay tay ika-offer. Tungod kay di kayo mahinungdanon ang atong ikatampo, apan kung atong ipagamit ang atong potential, posible nga makakreate nig dako nga impact diha sa buluhaton sa Ginoo, mga kaigsuonan. Og maulan ni siya atong timan-an, nagtuo ko dili lang sa Living Word downtown, kundi sa tanan nga mga lokal nga mga iglesia. Nagtuo ko kitang tanan mo appreciate gyud ta kanang gitawag og initiative. Apan gikinahanglan nato nga naatay submisyon. Gikinahanglan nato nga naatay koordinasyon. Kay kung naatay submisyon o koordinasyon, nagpakita na siya sa imuhang brokenness. Nagpakita na siya sa imuhang humility. Sa pagpangalagad sa Ginoo, importante ang pagkabapainobsanon. God is opposed to the proud, but He gives grace to the humble. Kung mga lagad dito, mga igsoon, importante ang pinaka-number 1 nga requirement is brokenness. So ipagamit sa Ginoo sa may potential nga naa ka. O wa tay laing goal kundili ang himaya sa Ginoo. Ikalipay nato nga daghang mga kalag ang musulod diha sa tigumanan. Ikalipay na to nga mga katawhan sa Dios na nagtapok
hiniusa ang kasing-kasing nga magdaig sa Dios mga igsoon, nagpasabot na siya nga diha sa imuhang gamayng tampo nagprosper ang iglesia. Sunod, unsa man ito makita diha kang Hor, adunay gikatampos kadaogan. Gikatampo na siya, gika-contribute. Basahon natog balik ang verse 12 sa second part, nag-ingon. Milingkod si Moises samtang si Aaron o si Hor nagtindog sa isig kakilid niya ug nagunit sa iya mga buktod aron kini magpabiling inisa. Kritikal kay ni higayon na mga igsoon alang sa kadaogan sa kasundaluhan sa Dios. Kung si Hor nagbarog lang didto, unya unwilling siya nga iyahang kuptan ang mga kamot ni Moses, di niya iisa, mapildig yun ang mga kasundaluhan sa Israel. Timan ini siya. Ang previous ani naghisgot ag potential. Kung naatay potential, unya wa tay partisipasyon, why bili na imuhang potential. Gikinahanglan nato mga kaigsuonan nga ma-discover nato unsa may gasa nga gihatag nimo nako Lord. Unsa may potential nako. O kung makita nato mga igsuon, manginlabo ta. Nga naman balikon nako, potential without participation, wa na siya bili mga kaigsuonan. Kahinomdom ko sa bago pamiminyo sa akong asawa, sa ulitaw pa ko dito ko nag-serve sa Asturias mga igsuon. O niya, of course, gigamit ko sa Ginoo dito, pero sa diyan namin nyo, kinahanglan ko nga mo transfer diri sa Cebu para magtipo mismo asawa. O nahitabo ato doon ako'y gamayng adjustments akong involvement sa church. O niya, nahimo lang ko atong panahon ng Sunday Christian, kaya pa mo ko involvement. One time, dihay usa ka tawo nga niagbay nako, o niya niingon siya, Brad, kananatay gasa, o niya di nato ipagamit sa Ginoo. Bawion na sa Ginoo. Purting hadlukan ako may igsoon. Kaya akong pagsabot ato yung istorya dili ang gasa ko, ako mo'y kuhaon sa Ginoo. Kung na gitawag tas Ginoo mga igsoon niya, dili ta magpagamit niya, akong gikuyawan basig. Wa man kay pulos, kuhaon na lang kanako. No? Saon na mga lagad, kitang tanan, nagtuo ko din hita nagsugod. Ug mausan ni siya pagsugod na ko sa papangalagad sa Ginoo. Kanang itod ta ba? Ha? I-push ta, no? Mga nag-una nato, to mga pastor, mga mentor nato, mga self-servant nato, no, mga ministry head, i-push ta mga kaigsuonan. Na-involve ko sa ministry tungod kay dunay nag-push nako. Pero mo ni ako naobserbahan. Nindot man na sa sinugdanan. Pero kung sige na lang ka og serve tungod kay naay nagtud nimo, ang mahitabo mga igsuon, mga lagad ka nga doon na kay kulang sa imong commitment. Nindot nag-push ta, pero kinahanglan mga igsuon nga while ni-involved ta, atong na-realize na ang Ginoo mo'y nagtawag na to. Ang iglesia na kinahanglan ni adtong mga Kristohanon nga ilang gi-recognize nga naa sila'y potential o niya willingly ilang ipagamit ang mao nga mga gasa nga tus Ginoo. Og nagtuo ko mao ni challenge sa Ginoo nato. Manginlabo ta diha sa buluhaton sa Ginoo. Kung gigasahan ka sa Ginoo sa pag-awit, apil sa worship team. Diha sa among worship team mga igsuon na ipipila din nga sa pagsugod, di gyud maduyugan ang mga tingog. Bisag mangluwa, yabag. Pero istoryahan to mga igsoon, sa din nakita sa Ginoo ang ilahang right motive, right ilang heart. Grabe na karon mga igsoon, nindot na kay tingog eh. Giusab sa Ginoo ang ilahang sintonado nga tingog, no? Para sa himaya sa Ginoo. No? Apil mo sa worship team, no? Kinsa may sintonadog tingog dinhi. Matuno ra na mga igsuon eh. No? Matuno ra gyud na madugay, no? No?
Kung naa kay gasa sa pagtudlo, pasidunggi ang Ginoo. Dasiga ang lawas ni Kristo diha sa imuhang gasa sa pagtudlo. Kung makashare ka sa Ebanghelyo, pangabig og mga kalag. Unya kung gitawag ka sa Ginoo, isip usa ka prayer warrior, dalha sa mga pag-ampo ang mga kaigsuonan. Nagtuo ko inyong pastor dinhi, Pastor Nick, Pastor Matt, nagkinahanglan ni sa inyong mga pag-ampo. Ako, nagkinahanglan ko nga dalon ninyo sa inyong pag-ampo. Kitang tanan, matag-usa na to, nagkinahanglan ta, nga dalhon ta sa pag-ampo sa atong isig ka mga magtotoo. Og maoni ang dapit sa pagpangalagad ni Hor, mga igsoon. Ang pagpangalagad ni Hor o sa kahulagway nga iyang gidala ang man of God, nga mao si Moses, diha sa mga pag-ampo. Importante kini mo nga ministry, mga kaigsuonan. So balikon nako, kung naa kay potential, unya wa ka manginlabot, wa kay partisipasyon, walay bili. Walay bili. Og moabot gyud ang adlaw, mga igsuon, nga moatubang ta sa bima judgment ni Kristo. Og inigabot anang adlaw, muhatag taghusay sa Ginoo kung giunsa nato paggamit ang iyahang gasa nga iyang gipiyal nato, mga kaigsuonan. Sunod, unsay makita nato diha kang Hor? Nagpadayon o gihuman ang tahas. Basahon nato ang bersikulo 12 sa ikatulong nga part. Gigunita nila kini hangtod sa pagsalop sa adlaw. So si Hor dinhi nagpadayon siya sa pagpagamit sa iyang kahimuan hangtod nga ang tahas na human. Wala niya biyai ang buluhaton, mga igsoon. Hangtod nga na-secure ang kadaugan alang sa katawhan sa Dios. Si Hor kahibaw siya nga ang iyang pagpangalagad usa ka kritikalong butang. Mahinungdanon kayo ang iyang papel nga iyang gidala. Og si Hor, mga igsoon, sa atong masabtan dinhi, determinado siya nga magpabiling matinud-anon hangtod sa katapusan. Nagtuo ko kini si Hor, gikapoy ni siya. I-imagine, mga igsoon, nagbarog ka, unya giisa nimo imong kamot, nga nagkupot ka sa laing braso nga imong giisa. Kapoy ng ato rang braso isa. Unya napadyo kay isa nga laing braso. Nagtuo ko ni abot ang kaluya o kakapoy ni Hor, mga igsoon. Apan bisan pa man yana, determinado siya nga muhuman unsa may panawagan sa Ginoo niya. Determinado siya nga humanon ang tahas. Sa kinabuhi natong Kristohanon, wala mo saad ang Ginoo nato og sayon nga kinabuhi, mga kaigsuonan. Apan ang saad sa Ginoo di ta niya biyaan og di ta niya talikdan, mga kaigsuonan. Ang atong Ginoo nga nag-uban nato, siya ang mag-provide nato dili lang sa kaluwasan, kundi i-provide sa Ginoo nato ang safety nga atong gikinahanglan. I-provide niya nato ang sustenance nga atong gikinahanglan, mga kaigsuonan. Og iyang i-provide nato ang iyang grasya nga maghatag natong kadaugan diin mula hutay ta sa ato ang journey isip mga tinawag sa Ginoo. Samtang niya patanin ning kalibutan na. Nagtuo ko kini si Hor para niya ang kapildihan dili o sa ka-option. Ang survival sa Israel nakadepende sa iyahang pagpamuhat, sa iyahang involvement, mga igsoon. Daghang mga Kristohanon ato na diskubrihan unsay potential nato. Unya nagsugod ta nga nanginlabot ta, ni-appeal ta sa ministry. Ang uban naa sa usher, tigbantay sa pultahan. Ang uban communion server, no? Ang uban naa sa pag-set up sa center, worship team, o daghan pa mga kaigsuonan. Ang uban, mga papel ang ilang gitrabaho. Unya, sa dihang nagsugod,
ka sa imuhang involvement mga kaigsuonan, nindot kaayo. Ang problema lang, doon ay kulang nimo. Nakulangan ka sa pag-persist. Wa kay persistence mga igsoon. O di ililong nato daghantag mga nailhan nga mga Kristohanon sa mga nanglabayng panahon, nagsugod sila grabe ilang kadasig. Ha? Nagsugod sila nga grabe kaayo ang ilahang kainit sa Ginoo. Apan sa paglabay sa mga adlaw ni give up sila. Nagtuo ko kini si Hor mga igsoon na ay moment nga nagunahuna siya, kini ba akong gihimo makahatag ba gyud ni kadaugan sa katawhan sa Dios nga nakig-away sa mga Amerikanhon? Unsa may tampo ani? Nagtuo ko na mga panahon mga igsoon nga nagwonder siya. O nagtuo ko kung kita mo'y nasa lugar ni Hor, moingon ta sayon ra gyud kaayo nga mo give up. Apan si Hor ni persevere siya mga kaigsuonan. Dagha mga panahon matintal ta mo undang na ta. Dagha mga panahon mo abot ta tong tentasyon nga atong iabandonar ang usa ka particular nga tahas mga igsuon. Labi na gyud aton nakita wa gyud resulta. Wa gyud bunga. Apan kinahanglan mga kaigsuonan nga magpabilin tang matinud-anon sa panawagan sa Ginoo. Ang gitan-aw sa Ginoo kahibaw mo unsa atong kasing-kasing. Ha? Wala magtan-aw ang Ginoo og mega church ka o gamay ka nga church. Wa siya magtan-aw kung imong small group nga imong gihandulan, maura gyud gihapon mong mga naong nga gikan pagsugod hangtod karon. Murag way bunga. Ang gitan-aw sa Ginoo ang imong pagkamatinud-anon mga kaigsuonan. Pila ka tuig nagwali si Noah. O sa kagatos ka tuig ang nituora niya ang iyang pamilya. Si Jeremias nagwali o niya nagpropesiya siya sud sa 40 ka tuig. Maski usa way ni duol sa Ginoo. Timan ini siya mga igsuon. Ang potential o ang atong partisipasyon importante. Kanang partisipasyon nga of course mag-start ta nga gi-push ta. Pero dili lang ta sige nga manggimutod si pastor mga lagad ko basta nay moingon ako. Ha? Maila na sa sinugdanan. Potential o ang partisipasyon importante na siya kayo. Apan kung wa kay persistence, dili nimo masinati ang kadaugan. Dili nimo makita nga ang gamhanang kamot sa Ginoo magapanlihok diya sa buluhaton nga gipiyal niya nimo. Dagha mga Kristohanon ilang gibiyaan ang mga tahas nga gisango nila. Gamay na lang kay kulang nga ilang maangkon ang kadaugan mga igsoon. Siguro makapamalandong ta. Asa ka tano kung si Ginoong Hesus ni give up pa siya sa diyang iyang gida ang krus, subay sa dalan paingon sa Kalbaryo. Pag-abot niya sa tunga-tunga, iyan ning gibuhian, iyang gibutang, og maingon siya, kapoy na O niya ang mga taong akong gisakripisyuhan, wa gid sila magtagad aning mao nga sakripisyo. Asa ka ta karon, nagtuo ko wala tay kaluwasan. O ang ato ang destiny kalaglagan gihapon ngadto sa linaw nga kalayo sa impyerno. Di ba ta malipay mga kaigsuonan nga dunay mga tao nga nagampo na to? O niya wag yun sila muundang silang pagampo. Ambot ako na ba ning na-share sa mga nilabayng panahon nga ni wali ko dinhi? Sa unang adlaw nga niabot ko sa Living Word, anya gidako ato kong amigo, anya iya kong gipaila-ila sa mga Kristohanon. Ila-ila mo, Brad, si Brother G ni. No? Nya ila-ila ko. Usa sa mga brother, sa ding gila-ila, ingon siya, nakaila na ko nimo, Brad. Ha? Tungod kay kadtong tao nga gigamit sa Ginoo bitaw para madakos Ginoo.
Tipo man sila puyo. Magsigi siya ampo sa kungan. O niya, loud kayang tingog as in intensified prayer gyud. Iyag yung i-mention ako nga niya siya kini nga brother nga nag-ampo katong gilailan kadungog siya. Wa madugay may isong gitubag sa Ginoo ang pag-ampo ato nga brother. Pag ilaila naman siya, kailan ako nimo dugay na kung nakadungog sa imong pangan. Dili ba ta malipay ana matag-usan na to nga niya dinhi mga tubag tas mga pag-ampo. O ang mga nag-ampo na to, wag yun sila mo give up mga kaigsuonan hangtod nga nakita nilang tubag sa ilang pag-ampo nga kita nakaangkon og kaluwasan. Doon ay usa nga naghimog testimonyo nga nag-ampo siya ani mo nga tao sud sa 50 ka tuig. Pag-abot og 70 anyos aning tawhana, usa pa siya nahimong Kristohanon. Usa pa siya nidawat ni Kristo. Mao na mapasalamat ta ni adto mga tao nga nag-persist in prayer para nato. Ayaw kalimot kitang tanan mga tubag tas mga pag-ampo. Matod pa ni Pablo sa Filipos 3:14, inoot lang ninyo, busa nagdagan ako dritso gayud sa daganan. Aron maangkon ko ang ganti sa pagkatinawag sa Dios, pinaagi ni Kristo Jesus ngadto sa kinabuhing walay katapusan. So unsa pa may angay to makita diha kang whore? Tan-aw na to. Nakasinatig kadaogan. Bersikulo 13 sa ato ang passage. O gibuntog ni Josue sa hingpit ang mga Amalikanhon. Si whore naa siyang dapit sa pagpangalagad. Nakita niya ang kahimuan. Nanginlabot siya, wa siya maingon. Diri lang ko, di lang ko maisa sa kamot ni Moses. Unya ni persist siya mga igsoon. Og human ni ini, na-enjoy niya ang kadaugan. Of course, ang nidaog sa gubat, ang ni-engage sa battle si Joshua og ang mga kasundaluhan sa Israel. Pero dili lang to kadaugan ni Joshua mga igsoon. Kadaugan to ni Moses, kadaugan ni Aaron, og labaw sa tanan, kadaugan ni Hor mga igsoon. Tagsa-tagsa nila, doon na sila'y papil nga gidala. Doon na sila'y dapit sa pagpangalagad mga igsoon. Og si Hor, naa siya sa dapit, maski gamay ra siya di manotis ang iyang ministry nga gi-involved niya, naa siya'y tampo nga mahinungdanon kayo sa kadaugan nga naangkon sa mga sundalong Israelita mga igsoon. Giisa sa Ginoo si Hor tungod kay naa siya'y willingness ug naa siya'y faithfulness. Matinud-anon si Hor. Di na to ikalimod. Grabe ang mga pressure nga ito masugatan matag karon og unya nining kinabuhi. Dominante ni siya. Mintras buhi pa ta, walay undang ang mga kalisdanan nga moabos tong kinabuhi. Walay undang ang mga sirkumstansya nga moabos tong kinabuhi. Mintras buhi pa ta, moabot na to ang mga pagsulay. Moabot na to ang mga Moabot na to ang mga kawaladon. Moabot na to mga kaigsuonan ang mga unos ug ang mga bagyos kinabuhi. Isip mga Kristohanon, kung mangita tag rason nga mo give up ta. Kung mangita tag rason nga ato ang i-abandon ang bulhaton sa Ginoo, dali kaayo tang makakita rason mga igsoon. Yung nagtuo ko nga ang pag-aghat sa Ginoo nato nining kabuntagon, kung naa man ka sa dapit nga murag luya kapoy na ka. Kana mga boxer bitaw magtan-aw ilahang coach, tan-aw nila nga murag mapildi na, iitsam na nilang tawil nga puti. Ayaw sa giitsa ang tawil mga igsoon. Kinahanglan nga upadayon ta diha sa pag-engage sa battle hangtod atong masinati ang kadaugan mga kaigsuonan.
Si Pablo nag-ingon sa ikaduhang Timoteo 4:7 sa in English New American Standard Bible, I have fought the good fight. I have finished the course. I have kept the faith. Wa siya muundang mahigsoon. Og nagtuo ko ang Ginoo doon na siya dagko pang mga butang nga iyang pagabuhaton aning mao nga lokal nga iglesia. Og nagtuo ko ang Dios nato doon na siya greater things nga iya pang pagabuhaton sa inyong matag usa ka kinabuhi samtang kamo mga igsuon inyohang gipagamit ang ato mga kinabuhi nga salin na lang siyawa para sa kahimayaan sa Ginoo. Kinahanglan nato nga naata sa dapit mustanta in the gap mga kaigsuonan. Sama ni Hor magpabilin tang matinud-anon para sa Ginoo. Ayaw biya sa imong ministry. Ayaw biya mga igsuon. Sa asa mga kadapita gibutang sa Ginoo. Daghan pang kalag nga luwasonon. Daghan pa ang angay nga i-accomplish nato. O nagtuo ko nga niining kahaponon, ang tuyo sa Ginoo, mohimo ta og paglabas, pag-renew sa atong commitment sa paghuman sa kung unsa may calling nga gihatag sa Ginoo nato. Samas kung giingon, makasugat gyud tag mga bagyo o mga struggles along the way. Pero ayaw gyud mog undang. Ayaw gyud mog park. Gihatag ni Ginoong Hesus ang pinaka the best para nato. Og nagtuo ko makahimo ta sa pag-commit sa pagpagamit sa gasa nga gihatag sa Ginoo nga rin nato sa pag-alagad niya out of gratitude sa Ginoo. Out of gratitude mga igsoon, no? So agi pagtapos ang kasulatan nagtudlo nato nga ang matag usa ka magtotoo gihatagan sa Ginoo nagkalain-lain nga mga gasa. Iyahan ni nga gi-provide pag-equip sa matag usa nato para makapangalagad ta niya. Kung ikaw dasig ka kaniadto, kung ikaw nanginlabot ka kaniadto, apan dunay niabot nimo nga discouragement, o siguro nagduha-duha ka sa calling sa Ginoo, unya nilaylo ka, ang desire sa Ginoo para nato nining kahaponon, i-assume nimo ang dapit sa pagpangalagad diin diha kagitawag sa Ginoo. Balik igsuon. O kahibaba mo sa gipangayo sa Ginoo nato, number 1, absolute surrender. Gikinahanglan nato mga igsuon nga kung ikaw ni-involved na ka, ihatag ang tanan sa imong kasing-kasing ngadto sa atong Ginoo. Lain pay ato kung wa pa nimo gidawat si Kristo nga mo'y Savior nimo. Andam siya sa pagluwas nimo karong kahaponon. Gihalad niya ang iyahang kinabuhi ngadto sa kamatayon sa krus tungod og alang nimo. Gikinahanglan lang nato nga ablihan atong kasing-kasing ug ato siyang dawaton nga atong personal nga manunubos og Ginoo sa atong kinabuhi mutuo ug mosalig ta niya. Nga siya lamang ug bugtong siya lamang ang atong paglaom sa kinabuhing dayon. O kung imo nang buhaton mga igsoon, dili lang kaluwason niya, gamiton kaniya. Naa siya'y dapit sa pagpangalagad nga iyang giandam para nimo. Amen? Magampo ta mga kaigsuonan, ato iduko ato mga ulo, ato ipiyong ato mga mata. Dalaygon ka kaayo, Lord. Salamat sa imuhang pulong. Ikaw ang among tinuod nga magtutudlo karong kahaponon. Tungod kay ikaw man lamang o Dios ang dunay kahimuan nga mopadangat ani ngadto sa pinaka kinahiladmang dapit sa among kasing-kasing, Lord. Og nagampo ko Ginoo unsa may imuhang gipadayag karon, dili namon ni i-take lightly, Lord.
kundili mohimo mig right response ni ini Ginoo. Mo renew mi sa among commitment ni mo Lord God. Dili mi mo undang diha sa matinud-anon nga pagpangalagad ni mo Ginoo. Amahan, salamat kayo Lord. Di mi kabayad sa imuhang gibayad alang pagtubos na mo. Ang amo ra gyud ikahatag nimo Lord. Pinaagi si mong grasya. Among kasing-kasing nga mapasalamaton, mapasidunggon, kasing-kasing nga nag-ila nga ikaw ang Dios takos niining tanan. Salamat kay Ginoo. O nagampo ko nga kami mamauli gikan nimo nga dapit puno sa kinabuhi. Papauli ami with a changed heart. Unsa may nahuman na mo Lord, imo lamang ang tandog himaya sa pangalan ni Kristo Jesus. Amen. Praise the Lord. Pakpakan tong Ginoo may igsoon.